Katapusang Lihong by Rima.
naglalay sa'yo. Napapakumbaba sa'yo ang araw-araw. Ang buhay ko ito'y lumitin mo sa isang pagsambang nararapat sa'yo. Ang gabi sa daming langit sa'yo lang. Ilang kong saan nga mualagan sa Ginoo, apanaapsan Hinoon sa kamatayon. Wala na'y kapusnan pa ang mga katigayonan, kay sayuta naman mo paringon. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapusnan pa ang may kinabuhi pa bukata. Kung ulahin na wala ay kabalungan silang mong pagpatuyang pag-upat sa kaugalingon ng buntan nga dunay buluhaton. Nag-andam para sa unahan apan karon ibawian sa kinabuhi nga utagiyang ipili. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Sige lang o pagkataas, garbo o paghari-hari, iyang iisip na siya talahurong. Wala diyo'y kalainan sa mga taong kakaraanan, na si Jesus sila nakaplagan na nakulangan. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa bukatan, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Ay hapon sa tanan na igsoon, wa agay dili ato kinabuhi kung dili nato ni halad nato sa buhay nato. Adios. Ang atong murang sa alas 4:25 na sa kahaponon, gikan kayo sa Sun FM 95.3 sa dial sa inyo Bakang Radio. Pwede lang mo maka-request awit makalangit mga kaigsunan nato ipabot din sa atong programa nini nga David sa kahaponon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ini
Brother Rosler Bonita sa mga Bonita family, maayong buntag, may hapon ka na itong tanan ng Exxon. O, galay ko ng Diyos, nini nga adlaw nga Bernis. Bernis maroon magsuna, Sabado dahil mga kaisunan. Nasaan na kaya ako? Song by Pastor Ben Balunto. Kailangan mo makarequest awit makalangit na Exxon. Ang buhay ko'y noon walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulong. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang hihigit sang tulad mo. Ang pag-ibig mo kaila'y di magbabago. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Hinagay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan noong ako'y napalaban, humihiling ng kaligtasan. Ako'y iyong tinulungan, O Jesus, kay buti mo sa akin. Kaya salamat sa Ginoo, kinabuhi ni Mama Alaban. Shout out watching RR Mita Manila. Salamat sa Ginoo from Manila. Magandang hapon po sa inyo lahat yan sa Mita. Salamat at inibig mo ang isang
sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng mag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Okay, magandang hapon po dyan sa May Alabang. Dyan sa Ermita po. Magandang umaga po. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ilabi na ni Sir Clayda Angkon Astig. Salamat sa Ginoo sa tanan karon na ba sa Facebook Live. Pwede lang yun mo maka-request awit makalangit. Nakikita kayo sa CNFM 95.3 gikan sa Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negro Sorrian. Inigatag na og kapit sa kahaponon nga yaghatag adlaw karon nga holiday. Dili adlaw karon nga Sabado, holiday karon mga igsoon, that is Bonifacio Day. Salamat sa Ginoo nining mga adlaw katapusan nga adlaw sa November, last day mga igsoon sa 2024 mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Pwede lang mong maka-request awit makalangit mga igsoon. Kato lang yun na ipaabot din sa itong programa. Open lang ito mga igsoon. Ingatag na ulapit sa kahaponon ngayon hatag. Ilabi na sa tanan karon na minaw sa CNFM 95.3 sa dayat sa inyong mga radio. May hapon ka natong tanan o mga lawa pitsa uno na giyon sa Disyembre. O niya dali lang gyud kayo ang oras. Una nga diri sa kabukiran mga igsoon. Atong masinati ang kainit sa panahon, summer na sa pagsuon, hapit na sa January 2025 mga kaigsoon. Ang atong oras karon alas 4:33 na sa kahapon. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, sa ang padulungan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa mundo niya agapo o sa nayon. Ayaw kalimugi ang iyong kaumaon. Si Jesus lang
sambita kay siya doon pa. Siya matinagdanon o maluluyon. Dili kanya biyaan o taligdan. Subaya lang, adayan lang, hanggang hapit na mapuntan. Ikaw na lang ang imong kaugalingon, kayo pa imong nasang ang panahon. Ayaw pagkilagi ang kasakit sa kinabuhi. Kini mo labay lang sama sa alinaw. Ayaw mawala na ang mga pagbalata. Kung si Jesus ang imong tanawon, ayaw kabalaga sa daghang problema. Kini may kasulbaran sa unahan. Kunya mamulihan sa panahon nga malipayon. Kung si Jesus ang imong paharion, subaya lang, adayon lang, hanggang hapit na mapuntan. Ikaw na lang ang imong kaugalingon, kayo pa imong nasang ang panahon. Na maglingkod na kita magsuon tungkol kay dunay panahon nga atong nasab ang panahon nga ihatag sa Ginoo sa katapusan nato nga mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Sain sa pili na basusab sa ato nga programa dini sa takna o gapit sa kapunon nga iyaha nga ihatag ka nato mga kaigsoon.
kay galaan din sa Society FM 95.3 sa inyong mga radio. Ilabi na sa kabukiran sa Tanhay City o kabukiran sa Bay City o kabukiran sa Payawan City. So ilabi na sa tanan nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Mayong hapon ka nato tanan, nining adlaw nga Sabado. Atong pasalamatan ang Ginoo nining katapusan nga adlaw sa November tuig 2024 mga kaisod. Hero. Ilang ka, may limaban, mga isoan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dos Baldonado. Mayong hapon, brother. May hapon sa mga Baldonado family. Ay gikan kayo sa Maynila. Imong mga kamo kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Imong mga kamo ang kinabuhi tugyan ko, kaya hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay laing nga ngalan, napuno sa himaya o pagkabalaan. Dilagloso ka, O Diyos, kamahalan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaong di kinabuhi ko, o sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, O Diyos, kamahalan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaong di kinabuhi ko, o sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Uy Agana.
kumusta ka mo diha sa lahi mga nasod? Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi sa tanan ng mga angka na pamilya sa imong mga kamot. Ang kinabuhi tugyan ko, kaya higpit na kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay lain kagalan, napuno sa himaya o pagkabalan. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaong ning kinabuhi ko. O sa itong iyan ko ang tanan, ihagan mo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaong ning kinabuhi ko. O sa itong iyan ko ang tanan, ihagan mo. Sa mga kaaway ko, ikaw ang makipatog Ginoo. Og ang kalinaw mo abot ka na ko, mao ka na ang saan mo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaong ning kinabuhi ko. O sa ilugian ko ang kanan, ihagan mo. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaong ning kinabuhi ko. O sa ilugian ko ang tanan, ihagan mo. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Dahil hapon ka natin tanan mga igsoon sa Silent 95.3 mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mga Anggana family. Tingali classmate ni siya ni Brother Arnel Fuentes, may soon nga ito ang nakasa apangala. Tingali mga kaigsunan mga 2007. Mao ni sila first batch mga kaigsunan nga sa kalataw sa Facebook live o sa Facebook mga kaigsunan. Pwede lang yun mong request awit makalangit ay ato nga hatagan o pagtagan ini nga ato nga programa sa sakna o kapit sa kahaponon nga iya kita. Ang atong oras karon alas 4:50 sa kahaponon mga kaigsunan.
kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawan ang ako nahikatulong ang pagigugma di ka kanimo Ginoo. Kupli ako o kaksun mo, ikaw ang akong gitinguhan o ipangando'y Ginoo sa magaw sa bawat ko. Ani ako yung susihan, Ginoo, ang inabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo. Ukawan ang ako nahikatulong nga pagigugma di ka kanimo Ginoo. Kupli ako o kaksun mo, ikaw ang akong gitinguhan o ipangando'y Ginoo sa magaw sa tabawa ako. Puro mo ani ako, kupli ako o kaksun mo, ikaw ang akong gitinguhan o ipangando'y Ginoo sa magaw sa tabawa ko. Puno mo kani ako, atong oras karon alas 4:55 sa hapunon. Kaksun mo, ikaw ang akong gitinguhan o ipangando'y Ginoo sa magaw sa tabawa ko. Puno to ani ako, Ginoo. Salamat sa Ginoo, padayon kita sa paminaw sa awit Bakalangit. Madalas sa aking buhay, pangarap na makulay, lahat ng gawin pinaghusay upang matiyak ang tagumpay.
nagpapakad na lumasa. Hantod may kinabuhi, hantod may kininhawa, hantod may kusog. Nahimog soko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan. Inigsod ko sa kanlangitan, mga bulan no kabituunan imong ipahimutan. Mga pag-antos ning ginabuhi imong gipasan, alang ka na ko sa kahugawan imong gihinuan. Kinabuhi ko karon naugasan sa habili mong dugo. Walay sama kanimo kagamanan, walay arang makatubong sa gumba mo. Tapos o angayan pasidonggan ka, ang tunay ginabuhi, ang tunay kusog, ang tunay gininhawa. Sa namin ko himayaon ka, ang tunay ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka o karagaran ko, Ginoo. Himog soko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan. Inigsod ko sa kalangitan, mga bulan no kabituunan imong ipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan, alang ka na ko sa kahugawan imong gihinuan. Kinabuhi ko karon naugasan sa habili mong dugo. Walay sama kanimo kagamanan, walay arang makatubong sa gumba mo. Tapos o kangayang pasidunggan ka, ang tunay kinabuhi, ang tunay kusog, ang tunay gininhawa. Sa nabil ko himayaon ka, ang tunay ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka o galagaran ko.
Hanggang may kusog, hanggang may hinawa, sa ngabil ko himayaon ka, hanggang ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko. Hanggang may kinabuhi, hanggang may kusog, hanggang may hinihawa, sa nabil ko'y mayaon ka, hanggang ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o kalagaran ko. Ginoo, hantod may kinabuhi, hantod may kusog mga igsoon. At sa pasulungan sa iyahan na pagkamaayo. Isa-isang natatanggal, isa-isang salamat muli, Jesus. Ulit kitang nasumpunggan. Ang atong oras karon alas 5:04 na diyon sa kahapon. Igis na salamat muli, O Diyos. Ulit Goodness of God, Bisayan version. Ang pagkamayo mo. Ano ba mo? O kalong may kinutuban, ikutan mo, ibuok kinabuhi ko, ikan sa kong pagbago, tungkol sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an, kanunay kang maayo ka na ako. Tod ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang tingog mo nagagiya sa kangit, nagauban, masuot ka sa satanan. Ikaw ang akong papa, akong imong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Nunay kang matinod-an, nunay kang maayo ka na ako. Ang tod ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. O ihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga anaa ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako.
ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ko. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ko. Halad ko, kinabuhi ko, tanan nga anak ko. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ko. Kanunay kang matinod-anon, kanunay kang maayo ka na ako. Tura ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay na itong awitan na Ginoo maigsuon sa iya nga pagkamaayo. Ang atong oras karon maigsuon alas 5:09 saka gabion sa iyong kagabion mga igsoon. Pwede lang mo maka-request o mga awit, makalangit, mga kaigsunan ka tumatagan o pagtagan nini ato nga programa. Dili kabayran mga igsoon. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katubigan nga naangkon ko. O bisan pa sa akong mga kasakitan, iatiman niya ako o iampinan. Unsa man ang gibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapini bulawat. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Naganang naunta ako kahulog, apan gisabnay mo ako o Ginoo. Inaagi sa gugma mo nga way pagluban, sa kagulanan gilipay mo ako. Unsa man ang gibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapini bulawan. Inabuhi ko, ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malandong, sa nabilin na kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Kung bisan pa ang mga butang nga naang
kabahiran sa salapili bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Habang sariling pinupuri, ang yabang ay dumarami, kapalit ay pusong pulubi. Salamat uli, Jesus, ulit kitang sumpungan. Mga salita mo'y muling nagigisnan. Salamat uli, O Diyos, ulit kitang natagpuan. Mga biyaya mo'y muling nakakamtan. Kaya muli kong Ayaw na kong dispense sa show sa tanan nga mga follower ng listener sa Shine FM 95.3 sa tanan nga mga viewers sa Facebook Live tungkol kay Dunay tuyo ko ang akong anak may show. Kay gabi naman ay may show ng atong oras sa alas 5 15 na sa kahapon. Ang niya importante sa kayo may show para ang ginakanglan sa ato ang pamilya. Araw-araw nawalan ka sa buhay mo. Ang malakas mo galaw, magkasing araw-araw. Wala naman ang nangyayari pagbabago. Wonders of GCash credits and vouchers. Wala na ibili ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Ford Mira. Nagpasasab sa mga programa gikan sa Tanay City. Saan nga mo ang dagat sa Ginoo, apan naapsan Ginoon sa kamatayon. Wala na'y kapusnanan pa ang mga kahikayonan, kay sayo na naman mo Panginoon. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapusnanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kung ulahin na wala'y kapanunan pa.
pag-ubad sa kaugalingon na ikalimtan nga lunapay buluhaton. Nag-andam para sa unahan, apan karon ibawian sa kinabuhi nga utay iyang gipili. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pang buhatan, kung ulahin na wala na'y kapadulan pa. Sige lang o pagpataas, kalbo o paghari-hari, iyang iisip nga siya talahon. Wala yo'y kalainan sa mga taong kaharaanan, nga si Jesus sila napalgan nga natularan. Wala na'y dili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhatan, kung ulahin na walang kapadulan pa. Kung ulahin na wala'y kapadulan pa. May kulang sa'yo, may kulang sa'yo. Unang magpipili pa isuon ang atong kinabuhi. Usahay ang atong kinabuhi sa kalibutan. Kanunay lang yung maghari-hari. O niya, isip na po kanunay mahimong talahoron. Hello. Ibig sa katilingban na kalihukan, dili ko na malikayan mga iso. Apan ikaw ug ako, kitang tanan, kalahanaw lang din sa kalibutan. Usahay ang atong kinabuhi, magsalita iso. Apan hinundumi, kining atong kininhawa, usok nga gipiyang sa Ginoo kanato, dili yun ni ato. Salamat sa Ginoo diha sa Tanay City, labi na sa mga FM radio, sa mga komersyal, labi na sa ato nga amigo si Sir Bort Mira from Tanay City, Negros Oriental, nag-usap sa atong nga programa hinigtag na updapit sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa inyo ang kinabuhi, sir. Salamat sa Ginoo. Saludo ko sa mga katawhan nga makugihon o naasab sa mga FM radio, ano na ko'y trabaho magipian sa atong Ginoo. Inyong ubos nga lagad dili sa Sign FM 95.3 kanunay nagasig sa mata ko sa nasamtang doon napatay kinabuhi, ato ning gamiton, ato ning halad para lang yun sa buhay nato nga Diyos. Una nga inihatag na uglapit sa kahapon nung nga ihatag, may hapon ka nato tanan sa tanan nga mga follower of listener sa Sign FM 95.3 sa dayang sa inyong mga lalisa. Sa ating lahat. Sino-sino man aking nasisisi sa lahat. Pasalamatan ang Ginoo, niningatak na uglapit sa kahapon. Credits and vouchers.
kaniya maisuon atong trabaho magikan sa Ginoo. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya? Sukat pa sa sinuganan sa imong gigikanan. Igili na ikaw niya nga mahimong iya. Ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan. Ikaw sangyaw sa balaan. Kasubuhan Iba't mo na pagiging nga ikaw buhutan. Sa sinugdanan ko karon ikaw nahimutan. Nagmatinumanon nga sulugon. Adunahanong kabus ikaw gipili. Kayang mga buhat mo tinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang. Sa kaharuhay kalisod siya ang hutabang. Hingin kanya biyaan bisan mangit-ngit pa ang imong radianan. Siya gilatusan o nasamaran. Ilansang siya sa krus apan niyang giantos. Ikaw ang hinungdan aron sa gugma niya ikaw matabunan. Sa sinugdanan nung karon ikaw nahimutan. Nagmatinumanon nga sulugon. Adunahanong kabus ikaw gipili. Kayang mga buhat mo tinasahi. Walang ikaw ug ako gipili gyud sa Ginoo nga igsoon. Kung say atong kahimtang ug sitwasyon sa trabaho man ipili kas Ginoo mga igsoon. Sa sinugdanan nung karon ikaw nahimutan. Nagmatinumanon nga sulugon. Adunahanong kabus ikaw gipili. Kayang mga buhat mo tinasahi. Sa sinugdanan nung karon ikaw nahimutan. Nagmatinumanon nga sulugon. Adunahanong kabus ikaw gipili. Kayang mga buhat mo tinasahi. Wala na mga buhat ni mo higala igsoon pinasahi ko tikas Ginoo. Maayong hapon ka natong tanan. Madahin kita sa pagpaminaw sa langit. Pwede lagi mo maka-request Mike Soon. Naawit mo sa langit ikan kayo sa Sen FM 95.3 sa Dayan sa inyo pangit natin. Ang siyang magbubuklod sa ating lahat. Hawak mo kay bigay ang isang kapangyarihan. Lamang bubuklod sa ating lahat. Pag-ibig lang ang susi ng lahat.
mabubuklod sa ating lahat. Ang Diyos ang siyang naturo, isang dakilang pangako. Si Jesus ang susi ng lahat. 95.3 FM. Susi ng lahat. Ang siyang mabubuklod sa ating lahat. Hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan na mabubuklod sa ating lahat. Sang FM, Dugay, Kadaugan. Walang ikaw ug ako gipangga gyud sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo ni Sir Elmar de Aziz. Ipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daigon ko ikaw, ipanggaw mo ako matud sa pulong mo, bisan sa pagyasan, ipasaylo mo ako, o Diyos. Daigon ko ikaw, pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daigon ko ikaw, pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Ikaw ug ako maigsoon gipangga Dios atong Ginoo. Wa mo say pinalabi. Dinis kalibutan, ipangga kita. Kitagaan ta kagawasan, kitagaan ta gininhawa, kitagaan ta puso, kitagaan ta hiyas. O kining hiyas nga gipiyar sa Ginoo, kanimo, kanako ug kanatong tanan, angay nato gihimaya kadto sa buhi nato nga Dios. Pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Pagasimba hunong alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko, labihan ang grasya mo, nga gikahatag ka na mo. Pagasimba hunong
alagaran ko ikaw. Pag-asipahunong, alagaran ko ikaw. Pag-asipahunong, alagaran ko Ato yung alagaran ang Ginoo maigsoon kay angayan sang simbahon. Ang atong oras sa alas 5:36 na sa kahapon. Sugat natin Kasay kailangan na Pagkat naghihintay 95.3 FM. Tungo sa ideya, bigla nang may sila. Si Jesus. Nagahilang, natatawag kanino sa pagkabalaan. Nagahulang, nagahilang, natatawag kanino sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangangoy siya nga muhila ka kaniya. Igahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahilang, nagahilang, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Nagahulang, nagahilang, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangangoy siya nga muhilak ka kaniya. Igahatag mo ba ang gitinguhan niya? Ang Ginoo nga igsoon natawag ka nato nga mahimot ang puti o balaan siya katubangan. Ingon si Jesus, magbalaan ka mo kay ako balaan. Nangandugan na putaon tukapusa ang akong unang gupagkanimo. Ibingaw ka, Ginoo, sa mga luha ko. Nangandoy ka, naghandong ka. Nangandoy ka na putaon tukapusa ang akong unang gupagkanimo.
Hilingaw ka, Ginoo, sa mga luha ko. Nangandoy ka, naghandog ka. Igahatag ko ang akong mga pagsimba. Ihatag ko ang akong pag-igugma. Ihalad ko kanimo ang akong mga luha. Ihalad ko kanimo ang akong mga pasimba. Ihalad ko ihalad ko kanimo ang akong mga luha. Inapihan ko kawata Ginoo. Salamat sa Ginoo ang atong oras karon mga kaisunan, alas 5:39 na sa kahaponon. Malayo kita sa pagpaminaw sa awit Maka. Kristo ang mensahe nila kahit sa mga gising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundo ginawa niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Nang tanggapin ko si Jesus sa aking Diyos, nabago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligaya ang nadarama, bagong pag-asa ang nakikita. Magbabahagi Sombay del Aharo. Usahay mayroon tayong matayog na ambisyon na hindi kaya nating abutin sa sarili natin. Minsan tayo'y magiging maramo. Minsan tayo ay mabibigo sa ating mga pangarap sa buhay. Sapagkat yung matayog talaga yung ambisyon ng isang tao. Ang ngayon, pinaghihinayangan ang nagdaang madilim kong kahapon. Ganap ko ng nauunawaan kung bakit ako ay nagaganon. Pagkat nilimot ko ang Panginoon, pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublog sa kasamaan. At aking nanghinarap ang bunga ng lahat, pagbansang piitan ang kinahantungan. Hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi,
walang katahimikan, ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Magbabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibibigay. Kung na anak na sa aking umakay, salita na ang aking naging gabay. Umago sa takbo ng aking buhay, tinanim sa puso at pinamuhay, at ang kapayapaan niya'y tinagay. At aking ang natamo ang bagong buhay ko, sa aking naman ngayon pinabahagi sa inyo. Buhay na payapa, may sapat at biyaya, sa masamang gawa ako ay lumaya. Dapat lumaya tayo sa masamang gawa eh. Sa buhay ko may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko iaangat ko siya, di mahihiya o mangangamba. At sa awit ko'y may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko'y iaangat ko siya, di mahihiya o mangangamba. Hindi tayo makangamba sapagkat mayroong Diyos sa ating buhay, kaibigan. Lahat ay aking ibibigay pati aking buhay, upang purihin siya. Lahat ay aking ibibigay pati aking buhay, upang purihin siya. Sumapaw ang aking saya, pagmamahal niya ang aking ibibigay pati aking Binugyan ng tanang
ko ikan kanimo nagapangita sa katabawan mo hindi ko mabuhi kung wala ka kay ikaw ang giya ning kinabuhian wako'y mahimo kung way kabangi kanimo ana kanimo ang kahimuan sa tanan kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa sinugdan ko sa katapusan ang imong ngalan gayon mahibayan kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan ang imong kataon nagadaman ang kinabuhi ko ikan kanimo nagapangita sa katagbawan mo hindi ko mabuhi kung wala ka kay ikaw ang giya ning kinabuhian wako'y mahimo kung way kabangi kanimo ana kanimo ang kahimuan sa tanan kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan ang imong ngalan gayon kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan ang imong katahon ang Ginoo ko'y tinugdan sa tanang mga igsoon. Ingon ang Genesis 1:1 gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta. Ingon ang Dios wala may makita bisan usa. Aman diha sa ibabaw sa kadagatan ang Espiritu sa Dios nagpatingbabaw. Ingon ang Dios butong haam kahayag ikaw ug ako wala pa natawo niya ng mga panahon. Kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan ang imong ngalan gayon kay ikaw lamang o Diyos tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan ang imong katahon
imong katahon nagadana. Ang katahon sa Ginoo may isul kanunay yun nadatag sa atong mga kinabuhi. Ang atong oras karon mga kaigsunan alas 5:53 na sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Antia Inobo. Salamat sa Ginoo sa mga Arias family nga nagbaso sa atong programa ini mga anak na mga isa. Serius ang aking buhay. Pwede lang yun mo maka-request awit pagkalangit. Dini sa Sign FM 95.3 sa Daya sa inang mga aranin. Handog lamang di ko dinali 95.3 FM. na ako'y 85.3. ngunit salamat Sa Shine FM, ang tunay kadaugan. buhay. Sa Shine FM, ang tunay kadaugan. Kaya ko Sa Shine FM, adungay kadaugan. silang pagkatapos ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagalan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan, ang buhay kung handog, ang buhay ko'y hilang sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Kaya ko na ako isilang pagkatao ay 95.3 FM. mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, Mag-cafe araw-araw. kung di ang taong Diyos ang pinagalan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga, ang buhay kung handog,
labaw sa tanang butang. Masaya ang atong kinabuhi maigsoon, mandir sa mga butang. Pero hinumduman na to ang atong kinabuhi labaw pa sa mga butang din sa kalibutan. Ikaw ako gibuhat sa atong Ginoo aron pangalatan. Maunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kinihan. Maunsa man ang kaayat ni kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Maunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong tuluyan. Maunsa man ang kaanyag ni kalibutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Atong oras ko rin mataigsunan alas 6 untog na sa kahapon. Ikan sa San FM 95. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadamban ko sa kanunay, ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadamban ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Ilaw ko sa kanunay, kadamban ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko ipagabailo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang presensya mo.
labaw sa tanang butang, hihigumaka kay ikaw Ginoo, ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Labaw sa tanang butang, ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga higala. Ang atong oras alas 6:04 na sa kagabion, ninigtag na og dapit sa kagabion nga gihatag padayon kita sa pagpaminaw sa awit ma. Atong pasalamatan ang Ginoo, ninigtag na og dapit sa sayo kagabion. Padayon kita sa pagpaminaw sa mensahe na mga awit makalangit na ginalit kayo din sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio. FM. Pwede lang kong mag-request. Atong ihatagan pagkalan sa inyo ang request din. Sa iyong palataya, huwag mo sanang 95.3 imutan, unahin siya. Adlaw karon nga Sabado, kapit sa 30 sa November. Alidiro ng isuon, Bonifacio Day. Ito na yung mga kalihukan tingali diya sa Shanghai City. Ito na yung celebration sa Jesus Race. Ang Ginoong matuban o magpantay sa mga kusay, labi na sa Mutrafe. Paingon sa ilahat na sa taksa ka mga pinayanan. O sa kanang nga nagwas karon din sa Shine FM 95.3 kinabuhi ni Sir Bart Mira from Tanay City. Brother Elmar de Asis nagwas sa to ka programa o ni Ma'am Anya Inobinyo Arias. Sa mga Arias family diya sa dapit sa Kasagagal o diya sa dapit sa Bakong o Dawing mga iso. Nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin sa Kanya. Kung nais mong tuwinay, magwagi kahit sa kasawian, manalig ka sa Kanyang kapangyarihan. Pagkat Siya ang tunay na nagmamahal sa'yo, sino bang hihigit sa Kanya? Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayan.
ang magpadayon. Ingon niya sa Mateo 24:13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan, mauragay maluwas. Ang katapusan, kinahanglan, magpadayon tas pagpangalagan. Kaya kadaugan may suon naragin sa unahan. Sa pagpapadayon, sa paglahutay, akan tutas kadaugan. Nagyasan sa Ginoo. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayon ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulay, nawaton taog ikalipay, nasaging ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Gusto mo na ako ang kinabuhing dayon, nawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo, walay bisan usa nga nasayon. Ang kasiguruhan sa kaluwasan, ang Kristo lang makaplagan. Bisan dunay mga pagsulay, nawatong taog ikalipay, kasagit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon, nawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Bisan dunay mga pagsulay, nawatong taog ikalipay, sakit ni ining kalibutan na lumalabay lamang. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon, nawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Bisan dunay mga pagsulay, nawatong tao
ngayon. Batang Diyos, kasing-kasing mo karon. Ang iulat ng Diyos Ginoo maigsoon, akong kasing-kasing sa ginawaton, mudawa sa mensahe sa Ginoo, dapaw sa tanan pag pinabuhi ini. Ikaw ang ako. Ano na bitay kagawasan, desisyon, mientras doon na patay kinabuhi ini sa kalibutan. Ang atong oras karon alas 6:14 na sa gabi. Para kita sa mga awit makalangit mga igsoon. Bawat araw, bawat buwan, at taon, 95.3 FM. pag-aisip, 95.3. lagi siya Adunay kadaugan. Sunshine FM, adunay kadaugan. tunay na nagmamahal sa'yo. Sino man ibig sa Kanya, pagkat siya Higit sa lahat ng uri ng pagpapalay, Ikaw ang aming nais, Panginoon. At kailanmay walang ibang makasasapat sa naising ito. Dahil Ikaw ang yaman ng langit na sa amin ipinagma, upang sa lupa man ay aming maranasan ang iyong banal na kaluwalhatian. Narito kami, sumasimba sa iisang Diyos. Hinahanap Kay buti-buti mo, Panginoon. Samba Luis Baldomaro. Kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat mong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Ay buti-buti mo, Panginoon.
iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ang nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ang nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa atin ay Ang Panginoong Jesus ay laging nagmamahal po sa ating kaibigan. Ang ating oras ngayon ay alas 6:20 na sa kahapon. Ngayong pagpanihapon, ang mayong pagsigay-sigay sa kusina. At sa himig na hain, tanging dalangin, kami katapusin. Maranas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin karitan iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. Sa himig na hain, tanging dalangin, kami katatuhin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang tamuanang
kalangitan karon sukli pagpabuhatay ang kalayo sa bala ang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmo kakiling kasing-kasing ko Manila aba sa kalayo mo Ning katapusang mga anlaw ligo na ako Ginoo ipagulsan ka na ko ang imong gahom Ginoo iyabong ang katapusang lihong mo hania ako ang kamuhanan sa kalangitan karon sumbi magpabuhatay ang kalayo sa bala ang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmo kakiling kasing-kasing ko Manila aba sa kalayo mo ang iyong sa lahat mo langit sa Diyos ang iyong kapangyarihan imalas mo sa amin salamat sa Ginoo maigsoon hanggang ang aming kaluluwan ang aming kaluluway mapuspos ng lumusan at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan dakilang ka o Diyos dakilang ka imalas mo sa amin mula sa trono mo sa kalimitan ikaw Panginoon ay aming inayayaan bukas sa langit ang iyong kalimitan magsambahin habang kami nakikiusap minsan pa may buhin ang iyong kaluwalhatian ang pusong tubuhin ang iyong kapangyarihan nakakasing Panginoon iyong mga usapin Panginoon huwag kang mapigil ang gagawin ng nangyayari at iyong kalawat sa aming buhay sila isang pagkakaan ng Diyos nakita ka sa aming mga buhay salamat sa Ginoo sa pagwas ni Ma'am Ellie Mario Rumaw tayong hapon kanimo diha Ma'am Rumaw family diha sa Tanay City, Negros Oriental. Dakila ang iyong ngalan hanggang ang aming kaluluway mapuspos ng lumusan at sa aming Iningatan na ulapit sa kahaponon kaya gihatag ka nato. Ang atong oras karon naman sa 28 na magsuon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban o mga adlaw alas 3 sa kadlawon maguban-uban na sa atong programa alang sa mensahe sa atong Ginoo igsoon dinhi sa Seng FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio dinhi sa Kabukiran sa City of Balog Barangay sa Tulinio, Tanay City.
Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imo nga pag-watch, Ma'am Elene Mariot Dumao from Tanay City. Ug sa tanan karon nga nag-watch sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga ang Ginoo kanunay magapanalangin o magabantay sa matapusan nato mga kinabuhi. Ilabi na ni mga adlaw katapusan nga adlaw sa Nobyembre sa tuig 2024 mga igsoon. O niya og mga adlaw mao nay primerong adlaw sa December so Pasko na mga kaigsunan. O nagado na nato'y mga Pasko mga kaigsunan nga Pasko na sinta ko. Kanya mao man ay celebrate sa tibok kalibutan. Kanya dilisab nato mausap ang kalendar mga igsoon. Although diha sa walang kasulatan, wala ko'y pizza kanos si Jesus na tao. Dili ko na to ma-identify na si Jesus na tao og 25 atol sa bulan sa Disyembre. Wala nga atong pasalamatan ang Ginoo. Tungod kay mao po na i-celebrate sa kalibutan o sa kinatibukan. Ya dili masab na nato mausap ng kalendar so. Ato pasalamatan ang Ginoo. Muna giingon diha sa pulong sa Ginoo, buhata ang tanan basta malipay lamang ang Dios. Ikaw ug ako kung malipay gud ang Ginoo, mahimuot bisa nato. Kung mag-uol siya maigsoon, sa tupawa siya malipay nato mga kaigsoon. Muna nga magkinabuhi lang ta sumala sa iyahang ipabuhat, ipatrabaho, labaw sa tanan trabaho nga gipiyal kanimo kanako kanatong tanan dinhi sa silong sa langit o sa tibuok kalibutan nga atong gipuy-an karon mga igsoon. Mientras ano na patay gininhawa, ato na patay kuso, ano na patay panahon nga ato nga magamit. Kung asa man tagi pahiluna sa Ginoo, kung pagtabang man ni atong angayan nga tabangan atong pasalamatan ng Ginoo. Kay ikaw ako nagalain-lain man nga hanay, nagalain-lain man nga gipaangay ang Dios sa atong kinabuhi igsoon. Trabaho, negosyo, pamaon, panarbaho sa laing mga nasod. Una ang mga igsoon ato lagi siyang pasalamatan. Una kini nga nahabilin atong gininhawa sa kalibutan ato lagi ni nga gamiton igsoon para sa himaya sa atong Ginoo. Nasalamat sa Ginoo sa inyong pagtiguban. O niya manabilit ang inyong ubos nga lagad. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi na Ma'am Elene Mariot Dumao nga nagwasosap karon tingali first time ni Ma'am Elene nga nagwasa ato nga programa. O sa kinabuhi ni Sero Port Mira diya sa Tanay City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo karon ay magkuban o magabantay o magapanalangin labaw sa tanan sa kaayuhan, tumong o katuyuan sa kaayuhan igsoon alang sa mga usapan natin. Kanunay labitang magpagunit sa Ginoo igsoon. Ato kining sirhan dias mga pag-ampo sanglit. Medyo taas-taas naman ang oras nga makikupan tingali mga alas 3 kapita nagsugod mga kaigsoon na until now. Mag alas 7, alas 6:33 na sa gabi. Kaya mo relax sa sabta mga kaigsoon tungod kay yun na po tayo programa pagka alas 3 sa katawon. O manay ato nga trabaho din is kabukiran. Ada adlaw ko mulay branaw. Mulay ato trabaho magipiyal sa Ginoo kanato. Pagpaapit sa mga awit makalangit. Pagpaapit sa mensahe sa Ginoo nga pinagi sa balang kasulatan nga wala nagbase o mga pagtulunan. Ikaw ug ako
Itang tanan, mga tinunan lamang sa atong Ginoo. Kaya kung mula pang tag-relihiyon, mula pang tag-taito sa simbahan, mag-irgo yun ang tanan, mag-ilog sa tinupuan. Pero kung ang atong pagtuon Diyos pala ang kasulatan, wala tayo ginitikan, wala tayo ginipinsaan, ikaw o ako, puro ta mga tinunan sa atong Ginoo. Mag-ampo ta mga igsoon. Labing kamanan o mahigugmaon ka na Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Labaw sa tibok na kong panimalay. Sa akong turo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife karon nga naa sa Saudi Arabia, sa tanan na mo makaigsunan din sa Balok, sa tanan na mo makaigsunan dapit sa Pilitigan, pinanguluhan ni Pastora April Miaka Buturan, o sa mga kaigsunan diha sa Kangkwi Lord, sa mga Lilin family, o sa tanan nga mo nga mga pinangga, nga mga follower of listeners sa Sign FM 95.3. Yan din ikaw makapamuhan sa mata ko sa nga di anang kasiguruhan kalaugan, kapakuhan kausaban sa dagan sa kinabuhi sa among dinis kalibutan. Amo ko yung kini nga matagaptaman ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kahusay, ang tinuod nga kalaugan, ikan kanimo Amahan. Salamat o Diyos, wala kami aran mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi nga ilabaw sa tanan, dili ko malabot nga pinili ayo Diyos. Ikan sa pinakataas nga posisyon, labaw sa tanan sa among presidente, sa mga senador, sa mga gobernador, sa mga congressman, sa tanan nga mga mayors, sa tanan nga mga barangay captain. Biyahya mata ko sa kanila, labaw sa tanan sa umalabot nga pinili ay o Diyos. Nga din ang gugma, ang pakidait, kalipay, kalinaw, mo'y magabukos sa matalusa. Nga walay mga kinabuhi nga makalas, gadiin ikaw kanunay magkapatid babaw sa matalusa ka mga kinabuhi. Ang kadaugan, kasiguruhan, naalagyan ka ni mo o Diyos, tungod kay ikaw nasayo o nahibalo sa among matalusa ka mga kinabuhi, kung sa matag una-una o kasing-kasing sa matalusa na mo o Diyos. Ingatan na o lapit sa kapunon ngayon, ingatan ka na mo Lord. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa mga panahon o pribilehiyo nga itong ihatag ka na mo. Angayan kang pasigulan ini, angayan kang ituboy, angayan kang ibayaw. Iningatak na o lapit sa kagadiyon ngayon maghihatag. Samtang kami magapahulay, nga sa iyo ang kagadiyon, ikaw makikuban o tibigin kanunay ang among kinabuhi. Diha sa landong sa imong mga pako kanunay kami magapasilong, diha sa imong kasiguruhan Amahan. Sa tanan karon na ba sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa o kaptigi kanunay o titigi kanunay ang among makinabuhi. Ako sa tanan sa mata ko sa nabok sa mga pamilya na padayon ka mag-supply o mag-provide sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa among kapalabot nga overnight fellowship, hindi kapalabot nga Disyembre Amahan. Ikaw magsangkap sa tanan namong mga panginahanglan. Labi na sa mga kaigsunan o sa mga station manager, Pastor Gideon Candelario, niya mga travel gikan sa Cebu Lord, panalindi o ampingi ang iyang kinabuhi. Ikaw makuban o pagkabantay, niya magkahiusa kami tanan tinig mao nga napit sa katapusan nga gabi na din kami mo lakang na usap og laing adlaw ni 2025 Lord. Salamat o Diyos sa dagkong mga pagsulay sa among mga kinabuhi, mga problema, kawalan o balatian man, mga challenges na moabot ka na mo. Apan ikaw o Diyos kanunay, naghatag na mo kadaugan, naghatag na mo kakawasan, naghatag na mo kalipay, kalinaw, kanunay sa katapusan na mo kama. Una-unang kasing-kasing, iningatag na og lapit sa kagabiyon ngay maghatag. Dugog himaya nga nanglig kanimo ang tanan. Pinagi sa kanan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo nga igsoon, manamilit na gyud inyong ubos nga alagad tungod kay medyo taas-taas na gyud ang oras nato nga nagamit. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Ryan Matasaol, ani ano sa inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, sa
FM Radio sa 95.3 o sa social media sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Pastor Sapri Candelario manamilit sa patingon ang grasa sa Dios ug ang pagikambit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga balaan ikan na ining oras sa alas 6:39 sa kagabion. Sa atong pagpahulay, sa atong pagkatulog kauban nato ang Ginoo. Ang tingan tas Ginoo titigan ta sa iyang pagkamahal. O salamat sa Ginoo, maayong pagpanihapon o maayong pagsikay-sikay sa kusina, maayong pagpangapi. God bless everyone. Salamat sa Ginoo. O niyang kanawon, mag-uban-uban ta sa atong programa alang sa mga mensahe diining mao nga dapat action. Once again, maayong gabi ka na itong tanan, ilabi na sa tanan na sunod dining ato nga programa na gipiyang sa Ginoo sa atong mga hinapon. God bless everyone once again.